May tiban ko man lang yun. Taano ka, nga maruwam nga, gibaon-bao. Mantiigib na ato, taano ka. Mapit kitang giniwa na. Tuwak na yun ang ititinolang manok. Pare! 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 Apay yaman na yun. Ginaan naman ti danom ko makininuma. Ano mga lati danom na ato yung babae na kasi senyorita ya. Sige na, edit nak na eh. Gerson! Maruwam ka lang nga gibaon-baon. Ito ka man. Dan sa ti may tiban iti ka. At ini may tiban ko man lang yun. Taano ko nga maruwam nga gibaon-baon. Maruwam ka nga babae. Pati danom na, di na pa'y maala. Uy, ka na. Mantiigib na ato, ita mo kwan. Mapit kitang giniwa na. Adato yun na, di danom maun. Yuritan. Tala pa nagala, danom kinakasasigan di kusina, siya pala baon-baon na, gupkupin. Nakareklamador ka, tatakal ba? Oh, na? Ano ka, dagtimpla ka, dakapi ka, dagpainom pati, papaala ka ti danom, siya amin. Busin amin na ta. Kabanong ka pa nagal-ala. Dimas? Bye. Abay. Oh my God! Tanong marinig kan, kapamaon. Nagkakang Pati na. Wala mo niya, ate anak. Nagsakit ka pa. Ate ni, oh. Ano mo na? Hindi ate talaga dinastikan. Break dilaskan. Pagbalit ko na. Tapos na mo na. Tangka unay nga, gibaon-baon kanyak tangka makasaot. Okay na. Kadom at nga matugtat nga kabein. Tumbiga mo to nga may katdaytan. Bangwang kang gibaon-baon. Nagbaniyat mo. Nagbaniyat. Di makamukat tan ah. Baon ka lang nga baon. Ay, hindi ka na. Aba, hindi ka na. Wala ka na. Marwang gamin lang. Marwang nga kuha pa. Nagibaon-baon ti kuha. Danon na. Ano ma? Hindi ka na may diwana. Amo na nga kupkupin na. Gastanan ah. Mapigil sa kibig mo, tata. Wala, hindi ka na mamigo. Marwang.